Lami kay kog balon. Chipon cake. May gani kinaay bilin sa handa sa among Christmas. Idi nakabalon ko aning lami kaayo. May gani kay nakatago ko ani ilalom sa akong katri. Kay ug wala, mahurot na utani sa mga bisita ni Kuya. Dalo buyak kaayo to. Among makaroni og spaghetti, kaisa ra oy gitilapan ra. Wa pa jud ko gisubraan. Wa na hinuon ko kakaon. Pero okay lang. Ang importante, ako ra isa mukaon aning chipon cake. Dili ko mangatag. Muadto na ko sa eskwelahan, be. La, pamilyay lagi. Ngano kang naana sa dira nag-atang sa dalan, day? Giatangan siguro ko ana niya ba? Basin kabalo siya nga na ako'y dala nga dako nga chipon cake. Ulit baya kayo na siya. Unsaon man ako ni pagtago, oy? Unsaon man ako ni ha? Ay, anak na lang. Taguan na lang ako ni sa akong sayal. Tapos muagi ko siyang atubangan. Dili na siguro na siya kabantay. Agi na ko, be. Hoy, unsa man na imong gitago-taguan? Ha? Naday ka gitaguan? Unsa man ang gisuksok nimo sa imong sayal? Makaon na no? Ha? Unsay makaon? Ako ra gani ning giingon ani kay basig malapok akong sayal. Makaon na, ambi na. Ha? Ha? Dili oy. Ay, mudagan gyud ka ha? Oy, diri na lang siguro ko mutago. May gani kay na ako'y nakitaan diri kataguan. Impas na punutan niya akong chipon cake. Naan na siya sa kong atubangan, bay. Unsaon man ako ni ha? Makaon dyan niya akong chipon cake ron. Asa man to siya, oy? Kusuga man ato nakadagan. Nagdala gito pagkaon ba? Laro kay to ba? Daghan kay to gidala makaon. Kiniburot man niya sayal. Taon daw nako, be. Pasig naara sa unahan, wa pa to kalayo gyud. Uy, may gani kay ning lakaw na si Kustan. Pero basig kung mugawas ko diri makitaan ko niya. Unsaon man ako niya? Tama! Naan ako'y plano. Ang chipon cake, butangan ako nagsili para makabalos ko niya. Hilak-hilak dyan ang ulita na ron. Dugay ra dyan ko naglagutan na niya ba? Bidaw be, basig naa pa siya dira sa unahan. Uy, wala na. Butangan na ako nagsili be. Saya nga, oy. Wala gyud ako sa nakitaan bay. Busog-busog na pudunta ko ron. Kay makuha maginunta ako tutanan unta. Nakadagan lang. Kustan, ako ay mong gipangita. Oy, ikaw gyud. Ahaman ang pagkaon. Ang pagkaon? Diara! Merry Christmas, Kustan! Giatik-atik naman gud ti kagod para maguni sa imuha. Regalo na ako kay Christmas bayano. Unya, ano ni dagan man ka? Kay imo kong gitakasan. Wala lang good para mura og parlor games ba? Dagan-dagan. Taghanap po ni mong yaw-yaw, oy. Ambi na na, be. Oh, darao! Impas jud karon. Ambi na na, be. Dagan-dagan pa ka, ha? Etwel! Lami baya na Kustan kinaan na special recipe. Aw, mabusog na pagkuan eh. Pero, dihara ka, ha? Mangayo pa lang ka, akuan na biyan eh. Impas yung tong baba ni Kustan ron. Halang-halang jud ron sa sili. May gani kinibalik siya. Makaon gyud na ko yan sipon cake. Bidaw be? Tilawan daw be? Lami aoy. Isa pa daw be? Tamne. Nana dali. Hala nga oy. Tubig, tubig. Tagam, halangan ang ulit oy. Pangilog pag chipon cake.